Masiyas, Edward Mark Masiyas. Good morning, Vice. Mayong buntag ron o mayong buntag sa mga suki nimong tigpaminaw diha sa tanay. Good morning. Okay, so Vice, ang indirekta tani ini aning pagkaso sa COVID-19 na nuday mga pipila ka mga pangutana nga masiusab sa taho ni Doc Lilan nga hatagan na tao ga bakuna kita ba daling ma-priority ni ini reaction ani Vice. Yes, no, tinuod na ron. Ang ato mga kaso gid karon mo oy pinakadaghan sukat-sukat, no? Dayon ang atong problema kay ang kadaghanan po sa ato mga katawan normal na tapulan na aning magsulya sa COVID. Unang ako gani na ko pasaylo kay mayon ko lang kada ko i-interviewon ubalik magyud ko sa COVID wala pa ko kada nabuak na plaka bang magbalik-balik. Ubang plaka. So pero kinahanglan magud i-remind ang katawan para karon daghan mga tanan nato unsa man kini daghan naman napuno naman ng hospital. Unsa naman may tabo mo ECQ bata mo NGCQ bata unsa ba pahimuon ang ako nga katubatan na ron immediately bisag wala pa ng mga ECQ or kana manggod lahi ang palatso ang mo desidera na base sa rekomendasyon sa DOH kabahin anang atong unsa ato status and that will be related to kanang kapasidad sa ato mga hospital na tabang o makatanaw ang ato mga COVID patients. Pero immediately ang akong nakita ang pwedeng himuon is kanang giingon na proper implementation of kanang existing na nato ng mga protocols, existing na nato ng mga guidelines, existing na nato mga ordinansa na makakita ta usahay wala man gyud na ayo og implementar. Munang ang gusto po na i-implementar sa local government unit o ang mga katawan mismo dili po magpakapana. Unang-una na itong hangyo sa atong yung mga kaigsuunan na kita na mismo mangita o paagi na nakabalo na matagun sa mga protokola na mangita yung paagi na dili ta matakdan o dili po ta makatakod. Kaya bisag kung saan balahod ng hinuhon diya diri sa mga local government officials o ang mga katawan po dili po mo kooperar maglisod yun. So again mo akong balik ning ihangyo ron sa imong mga naminaw diha karon na number one, it has to come from ourselves. Disiplina ba? Kaning COVID kabalo kong katulad na ni Kapin kanauban napulan na gyud pero wala pa man gyud ta nakaluwas o nakagawas aning problema ha. Unang tugong ra gyud mo akong mahangyo. Please practice, continue to practice kanang gitawag og minimum health protocols, no? Dagmo mo na usa. Ikaduha, kaning mga atong mga local government officials pwede na nagawing ato bang i-remind di man po nagdamang buong trabaho pero pwede ka na yan reviews na barangay tanod sayana pa kay sabot na ng mga dagkong mga syudad makakita biyata na usahay na ay follow usahay wala usahay na follow usahay wala so ano ba kinahanglan nagawin yun na mas stricto ang atong pag-implementar. I don't think we need new laws. Kompleto naman ang atong mga balaod kabahin ni Ana. No? So, ang ato na yun na kailangan we need that cooperation kay di ta gusto may tabo katunay tabo sa India, katunay tabo sa Manila na dili na nila masulod sa mga hospital tong ilang mga grabe. Kay puno na tayo. Gani, nakakita tag pictures Manila na katong uban ato dito sa auto sa parking lang sa driveway sa hospital kay wa na masudlan sa sulod dito ra gidextro dito ra pud namatay. Pura buyag ba? I don't want to be an alarmist dito gustong hadlokon ta mo pero kailangan apil ra gyud atong mga mata sa unsay mga pwedeng mahitabo. Kaning nahitabo ron na daghan. Sige ra matag yaw-yaw kabahin ni ani. Ya mga tao dili magpud maminaw mga mga local government units na ura lack sa pagkayo mo nang nahitabo na gyud eh. Now, that is the short term, no? Kanang proper implementation yun of existing protocols kay ngayon kang mubalik na ECQ dili mo na wala man na atong kamot kanang mayingon dili para sa una na no ang gobernador ay mayingon na ECQ ta, no? Ang pamahagi karon na ay rekomendasyon gikan sa provincial IATF na ay rekomendasyon gikan sa DOH. Hello? Okay. DOH, based on kanang mga atong kapasidad sa atong mga
health facilities. Mm-mm. Sila mo yung rekomendar dito sa palasyo niya. Ang palasyo, ang malapangan may mayon na muna inyong status karon. Mm-mm. So, di kita magulat na parang ako, lison man gani ng pag-ECQ kay ang mga tao may balanse magdinaron. Kala na imong balansehon ng kabahin sa panglawas o kabahin sa ekonomiya. Mm. Dili pwedeng ekonomiya ra. Mm. Dili pwedeng panglawas ra. Mm. Kailangan lang maayong pagkatimbang na dili maddaot ni atong panglawas niya, atong ganing pang adlaw-adlaw na panginabuhi, dili pod mawala, no? Mm. So, para na po, kana talandaan na strict na implementation sa pagkakaroon, pwede na tayo ng himuon. Gani, ang mga ubang mga mayor, pwede mga kanang gitawag og localized na lockdown. Mm. Makadungog ta sa Shaton, adlaw ga lockdown karon. Tayo umang tubo ng LGU na ang Valencia, tapos sila ilang kaugalingon. Ambot niya sa nayo, kung saan na status gani, gusto kong bisita diha unya, no? Mm. Para po makabulot na kung sa'y nahitabo na diha. Pero, na sa power sa local chief executive, nga na ato mga mayor, o kung sa'y ilang tanaw, na yung mga area na dagang public, pwede nila lang ikanang gitawag na lagranyo na lockdown. Pero katong tibok probinsya, ito akong ingon na kinang Malacanang nga, ayuhon pa na ang timbang. Mm. In the meantime, for the short term, mula ako balik-balik, ayuhon na yung nato pag-implement ang local, atong existing protocols. So, gikan sa atong isig katao, ito na lang yun ang disiplina na dili ta mataktan o dili ta makatato. That is the short term. Okay. Natay problema sa long term, kato imong gingon na bakuna. Mm. Ang bakuna nato, ang nadawat, nangutanan akong Dr. Lilan up to last weekend, ayun sa nadawat na total na doses na to sa Negros Oriental, 17,000 out of a population of 1.4 million. So, baling gamaya na. Mm. Di ba? Ang kadaghanan maingon na para makakuha tag herd immunity. Mo man atong goal. Usa na herd immunity na daghan na sa atong katawhan na nay immunity kontra sa COVID-19 na ikasog mo abutan din na dili na wala na kayo community transmission. Wala ang dili na sila mataktan o dili na sila makatakot. Para po na makaabot og herd immunity, kinahanglan 70% of our population immune na. Muli gitawag og herd immunity para wala na tayo community transmission. Gani, mingon sila, musugod na nagtanaog ng community transmission basta 30 to 40% sa population immune na immunity. Now, there are two ways of getting immunity. Number one, magtakod ka, then mag-uwi ka. Na kay gamay immunity, kinana kay antibodies. Pero in the meantime, naidaghang mga matay nga, lugay po kayo na. The fastest way to herd immunity is kanang pagpapakuna. Karawa, we only had 17,000 doses. Ino pa nang i-divide into two. Kaya tangon na dosa os katao. So gamay na tayo atong nadawat. Pero what is more alarming, Ron, is that out of the 17,000, as of Wednesday last week, more than a week ago, or gahapon nakakita ko, naras mga 8,000, naras mga 10,000 kapin ang natagaan. Kaya daghang kayong katawan na dili pala yan magpabakuna kay nahadlok. Mm. Di ba? Hmm. Kung ano man sila nadlok, kailangan kayong mga haka-haka ba? Diya sa mga samot na sa social media, na bisa dili insakto ang ilang kanang ilang na dungog, nahadlok na noan sila. Kana magong pag nagbakuna, walay perfect na bakuna. Pero naanay among gitawag as doctor sa among ng tanaw na ay kanang risk-benefit ratio. Unsa man ang risk-benefit ratio? Risko kontra sa benepisyo. Mm. Kung ang risgo, dako kayo ang risgo niya, gamay ra kay benepisyo, ayaw, ana. Pero atong balihon, kung ang risgo gamay, kung ang benepisyo dako kayo, of course, atong ang padayonon. In the case of kaning atong COVID-19 vaccine, kami mga doktor, kami nga na gatoon anang mamana among trabaho, mamana among gitunan kanang medicine, kami mga doktor, believe na ang risgo gamay ra niya, ang benepisyo dako kayo. Mm. Kaya ang benepisyo dili ra magaling para sa katao para man sa katilingban. So, muna namong katong unang mga mahadlok sila, tanawa palihog to mga nabakunahan na. Kung naabay na nga matay, naabay ni Kirig. Wala biya, Dres Negros Oriental. Mm. So, ako, ngayon ko na magpatabang ko, muna ako ron gahapon, ni-post ko sa akong Facebook page, dito ko sa Mabingay, akong itanaw ng ilang sinero pag-roll out sa ilang vaccination program dito, ang manamag doon ay prioritization list, Ron. Kalang 8.1, ito yung unahong hatag. Mm. Kung ito ang mga health frontliners, katong mga doktor,
senior citizen. Muna sunod. Dahil ang 8.3 katong naay mga cohort BDTs o laing mga sakit na kinahanglan og maintenance. Muna na 8.1, 8.3, 8.3, 8.2, 8.3, then 8.4, apila mo anak o apo. So, dili pa ito makapakuna o dili pa mahuman ng 8.1, 8.2, 8.3. So, ako gahulat na po ko. Pero, nalipay ko dito sa Mabinay kay daghang na ito. No? Daghang na ito. So, ang ilaganing problema kay mahurot na ito ilang vaccine, mangayon na po sila bako. So, okay na na. Kay, kung mahurot ko na tagaan magbako. Po na Negros Oriental. Kung mahurot na ito itong 17,000 ka dosis, tagaan ko na tagbako. Kung dili mahurot, dili. Padugay ta matagaag bako. Puwa ka na inyong hutan ng tagaan. So, ang pati na sa tanay karon, walang gusto gani kong muanak diha kay gusto kong makipalupog kumusta na ang inyong vaccination program diha o okay ra ba og naay mga problema. Okay. Dahil pangutana diri Vice. Ingon siya nga. Pangutana ko na si Vice kay naaman din na siya sa provincial board. Pangutana si Vice kung do na bay igong budget kung pananglitan i-lockdown ang probinsya sa Negros ibalik og ECQ. Do na budget. Kana manghong ingon na sa tinuod lang wala may ingon na napunta na sorry kini atong linya putol-putol. Okay. Yes. Nagamo po sa imong pangutana og na may existing budget. Ang akong usbon ang akong ibalik-balik og suwa sa giingon is stricter implementation of existing protocols. Kanang ato ang existing protocol karon, stricter ang pagka-implementar. Wala ko ingong balik tag ECQ. Pero, Ron. Katungog na ka. Okay, Vice. Kanang magong maingon na i-ECQ ta, usan na, muna ako yung kailang timang-timangon. Sa pagkakaroon, wala pa man ta, bisag puno ng hospital, wala pa man gihap, wala pa man ta, at yung, ang DOH may maingon anang, kinalang mamusaka mo, anak, tanan. Kanang budget, mag-lisod yun ta, anak, pero, pura po yan, ug mabot ta na, ug ang mga tao magpadayon, paghihapon, ug kanang dili na tagdon, musaka ni. Ngayon, magka-emergency na yun, pagitaan yun ang budget. Pero, atong, wala akong gingon, atong paningkamutan, na dili ta, kinahanglan mo ECQ. Napatay mahimo sa pagkakaroon, kay, wala pa may nangamatay sa mga dalan. Di ba? Pura buyag, wala pa man, pero, kanabang sa panahon, ikaso yung maabot na, pura buyag. Dili naman ganin na kinahanglan i-declare kay ngutan academic naman na, makakita sila matay, wala naman kalisod, ihanay na yun ng lockdown, di ta gustong maabot ng anak, di ta gustong mapugsan, so, di ta mo lockdown o dili kinahanglan, pero kinahanglan yun na, kanang budget, pangitaan yun na, kinahanglan, wala kang magunang kinabuhi, pero sa pagkataron, usbo na po, sa pagkataron na apatay mahimo, for as long as, dili ta magpadayon na magbaliwala aning atong problema, mayon wala raman na, di naman ka mamatay, pila na may mamatay, anak. Ako taong ingnon, we are very lucky na kaning COVID, gamay lang ang mortality rate. What if dili? No? Kana ganin dili mamatay, matakdan man gani. Mahadlok man na sa simptoma, magpa-admit yan na. Kabalo kag ilang usual gasto, diha tako kay na sila gasto. Kaluoy kay na sila, mo nang, mas maayo mo lang maglikay ta. Mas maayo. Now, to answer that question, wala tag dayon na mag-execute kay wala po na sa atong kamot, pero sa tanaw na ko napatay mahimo na bisag wala pa execute karon dayon, we have to do something kay ug wala pa himuon pareho na gyapon ug mo kagabi ni mapug wala naman tanay forsugod naman na dili wala naman ganun sa atong kamot. Di ba di ta gusto maabot diha unang kasi kita giyaw-yaw na mangayo ug yung pasaylo ang uban na mayon na ay COVID na pod ay nora na anak tanan. Kaya ako maning trabaho, doktor din ako. No? Na public official po ta. So, sige rin doon tagyalo ako kabayan na ani, basog na ay maminaw. Diba? So again, ang akong hangyo, two-sided. Number one is, gikan sa atong kaugalingon, self-discipline please, para dili ta makadugang sa problema. Diba? Kabalo na tana. Number two, sa atong mga local government units, i-apil na ng barangay, apil na ng mga tanod. Mag-isog di ako na sila. Pero, kinahanglan yun na stricter implementation of kaning existing na to na protocols and guidelines o mga ordinansa diha. Kaya dako na tayo ng matabang. Dayon, balik na dito sa long-term solution which is vaccination,
muhangyo ko na mutabang ang media na magpasabot sa katawhan na mas maayo na duway gyud kung mabakunahan. Ayaw sa ko pasabot og tuo ang mga haka-haka, no? Ako the reason why gatuyok-tuyok ko is to show na okay ra ang vaccination. By the time maabot ng bakuna na ako mismo magpapakuna, dayon everyday ako musulti ko na okay ra ko, manani ako nagibati anak tanan kay para pud makakita sila na okay ra man di ay. Gapon ron dito ko sa Mabinay na ako'y nakastorya na duha ka buok PHW, parang may health worker na. Mga pila edad, Vice? Ay, mga 30, 40 na ako ito, 50 ba? Di ko sure, ha? Pero, duha sila ako, katong usa taga-Baltic, katong usa taga-Bato, Mabinay. So, dito sila, kumukuha sila ikaduha na dose na bakuna. Nakutaan na po nila, sa inyong grupong mga PHW, pila kabuok mo? Dayon itong taga-Baltic na 11 sila, katong taga-Patrone, 13 sila. Dayon nangutaan na po, sa inyong grupo, pila mo kabuok nagpapakuna? Sila na. Usa katong taga-Baltic, siya ra usa. Katong Bato, duha sila kabuok. Kay katong mga barangay health worker mismo, nahadlok. So, unsaon man nato pagpasabot nila, kasi sila din lang magsuri-suri sa mga balay-balay. Unsaon nila magpa-convince sa mga tao, o sila mismo mga health workers, wala ka dili convinced. And that is where ginakalisod na among ng trabaho niya, magpatabang niya sa media na magsuroy-suroy, to come out, how do you combat kanang false beliefs? To come out with the right information, to come out with the truth. So, kuhan niyo po, kamo mga hari sa airwaves, kamo may taas ang abot, no? Your reaches, na may mga multiplier effect. Kuhan niyo po sa media na basog takangan po ng mga local government units in coming up with your information rights with regards to the safety and the necessity na mapakunahan ang atong katawan kay dili man ni para ra sa individual, para biyanin nato tanan. No, sa ato ang mga katawhan sa probinsya sa Negros Oriental. Yes, sa mga katawan sa probinsya sa Negros Oriental, labi na kayo diha sa Tanhay, pag-amping kamo kay kaning atong COVID na problema, wala pa yun ta nahuman. Kunya, mangayo ko sa inyong kooperasyon na mupadayon ta o practice ka nang gitawag na to o minimum health safety protocols para dili mo mataktan o dili po mo matakot kay gusto sa problema dili mag-be part of the problem. So again, pag-amping mo diha, dayon pasok magkita-kita na puta kanang normal na, no, na dili na patinan na mag face mask karumanggot, di man ta makailhanay usahay kay puro nakatabon, pero magkahiusap ta para ato nang ma-defeat, ato nang malupit ni problema nato sa COVID, wala makabalik na ta sa atong karaang kinabuhi. Okay, so, salamat Ron sa imong pagtawag ug sa paghatag na kog tayong panahon para isulti kini. Okay, daghang salamat na Vice Governor Mark Macias. Thank you, Ron. Good morning. Good morning. Okay, so mga to ang ikaduhang amahan sa probinsya sa Negros Oriental. Doc Macias. Okay.